Mayong buntag sa tanan. Bispiras sa adlaw sa pagkahimugso sa simbahan. Ugmang adlaw, Domingo sa Pentecostes, giisip nato nga mao ang pagkahimugso sa simbahan nga si Jesucristo mismo mao ang ulo, mao ang pangulo ug ang nagatukod niining maong simbahan. Aduna ko'y pangutana, sabay-sabay pod sa mga uso-uso karong panahon na. Pangutana mao, nabilanggo ka ba sa gugma nga imong gitipigan sa dugay na nga mga katuigan? Murag sounds familiar, no? Ayaw in taon pahikot, ablihi, pag-usab ang imong kasing-kasing, no? Murag kinupya sa mga kwamba, no? Mga trending sa internet, no? Ayaw in taon pahikot, ablihi ang imong kasing-kasing, no? Sa bag-o, bahalag luma na siya. Mga igsoon, sa unang pagbasa sa basahon sa mga buhat sa mga apostoles, si San Pablo nagkanayon, ako karon nabilanggo tungod kaniya nga maoy paglaom sa katawhan sa Israel. Tungod kaniya, kinsa man kini siya nga paglaom sa katawhan sa Israel. Kinsa man kini siya nga alang ni Pablo, dili igsapayan ang tanan niyang gibiyaan o bisan unsa pa man ang iyang kahimtang o iyang nahimutangan karon sulod sa maong bilangguan kay siya man ang paglaom sa katawhan sa Israel. Tungod kaniya, kinsa man kini siya nga paglaom sa katawhan. Siya pa ba gihapon ang nagapabilin nga paglaom sa katawhan nining atong panahon karon? Siya pa ba gihapon ang paglaom alang kanatong tanan nga nagakatigom karon nining atong balay alampuanan? O doon na natay laing gilauman, doon na natay laing gisaligan, no? Sabi na panahon sa eleksyon, no? Panahon sa pagpangampanya, mura sahay, di ni mo mahibawan ng mga tao, no? Kung asa na ang ilang paglaom, asa gibutang ilang pagsalig, no? Mura magang ang ipagahom, kwarta, ipagahom ang dungog ug gahom, no? Nga iya nining kalibutan. Padayon kita sa atong pagpamati sa unsay gisaysay kanato nining buhat sa mga apostoles. Sulod sa duha ka tuig, nagpuyo si Pablo dito sa usa ka dapit nga iyang giabangan. Giabi-abi niya ang tanan nga miduaw kaniya. Giwali niya ang gingharian sa Dios og nagtudlo siya mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Gihimo niya kini sa dakong kaisog og kasayon, bisan pa man kung limitado ang iyang paglihok physically, no? Kay para niya murag daw bilangguan ang iyang nahimutangan. Manbisan kung gibilanggo ang lawas, no? Mahimo di gihapon nga mapasayon o maisugon nga magsangyaw sa maayong balita alang sa uban, no? Kanindot, no? Nga mga pagpadayag alang kanato
nining naghingapos nga bahin sa Easter season, no? Sa Pasko sa pagkabanhaw. Kay today ang conclusion sa sulod sa 50 ka adlaw nato nga pagsinati sa nabanhawng Kristo, no? Gikan sa iyang pagpasakit, kamatayon ngadto na sa pagkabanhaw. Ugma mao nang gitawag nga Pentecostes na ugma 50 ka adlaw human siya mabanhaw. How do we see and live out in the concrete our witnessing of the values of the gospel in our day-to-day life? Aduna ba kahay panagsama niini nga panigingnan nga gipadayag kanato sa tinun-an? Doon ako'y nabasa sa internet nga nagingon, maayong mubatbat og mga bersikulo apan maritis man gihapon. Maayo kayo sa mga kalihukang pangsimbahan apan walay maayo nga relasyon sa iyang mga silingan, no? Maayo kayo mohatag nga ri mohatag didto apan puros lamang mga pagpakaaron ingnon, no? Unsa ba gyud ka ang tinuod nga pagsaksi sa atong gituohan o sa atong gilauman sama sa gipadayag ni Pablo diha sa atong unang pagbasa, no? Murag matinabangon kay magpautang apan ang patubo, hay nako, murag tagaliog, no? Unsao na in taon pagkabayad sa mga nautangan, no? Mga nakautang, nangutang gani kay malisod ang kahimtang, no? Sahay na pay porsyento nga murag tagaliog na, samot na nga mabaon gayud in taon sa kalisod, no? Very common dinhi sa ato, bisan dinhi, no? Sa mga sakop ang mga kaubanan diha sa buhat, no? Sa pagpangalagad sa simbahan. Mga igsoon, ang Salmo responsoryo nagingon, ang matarong musudong sa imong naong o Ginoo og makakita siya sa iyang isig kaingon, no? Umantong atong gikanta ganiha, ang matarong musudong sa imong naong o Ginoo ug makakita siya sa naong sa iyang isig kaingon, labi na ang anaa sa malisod nga kahimtang. Mao nga dili gayud unta magpasulabi, no? Manglamang sa imong isig kataw kay kitang tanan mga managsuon man. Bisan unsang imong kolor, no? Panit o estado sa kinabuhi, pamayhon o katas-on, no? Kitang tanan mga anak sa Dios, no? Kitang tanan naghupot niya ng mao gihapon nga paglaom, mao gihapon nga pagsalig nga gihuptan sa mga tinun-an. Bisan nabilanggo ako matud pa ni San Pablo, apan madasigon, maisugon nga nagwali sa maayong balita nga naghatag og kalauman sa kinabuhing walay katapusan. Sa pagbasa sa Ebanghelyo, katapusan usab kini, panapos usab kini ni San Juan sa iyang Ebanghelyo. Matud pa, daghan pagani kaayong mga butang nga gibuhat ni Jesus nga angayan og nindot kayo nga makatunan sa matagusa sa iyang mga tinun-an. Apan kon gisulat pa ang tanan, matud pa niya, nagtuo ako nga ang tibok kalibutan dili gayod paigo nga kasudlan sa mga panulat o sa unsa man ang iyang gihatag kanato nga nindot nga mga panigingnan. Na nga bisan kung dili dagko, bisan kung dili ingon popular, no? Sa ginagmay o sa mga nagkadaiya nga pamaagi hinawtunta nga ang tinuod nga pagsaksi sama sa gipakita kanato sa mga tinunan ni San Pablo, ni Pedro, ni Juan ug uban pa, ug bisan sa atong mga katigulangan kini maghatag og manindot nga mga bunga nga mulungtad hinaot paunta.
palihog manindog o gatong ipadayag karon atong katilingbanong pag-ampo.